May hubad sa natawhan sa August 1. O, kung ikaw nataw sa Agosto 1, kugihan ka nga pagkatao. Mangita jud kag paagi nga muuswag ka sa imong kinabuhi. O maayo ka sa trabaho, ug isabay lang pod ang sideline nga negosyo. Ug ikaw pul-anon ka nga pagkatao. Ug daghan sad masina diha kanimo. Ug daghan pod mag yubit diha kanimo kay prangka man sad ka mo istorya. Daghan sa mga taong masakitan diha kanimo. Ug ikaw na kay plano nga manarbaho ka sa gawas aron makatabang ka sa imong ginikanan ug maigsuon. Kay gusto man sad nimo nga ang imong maigsuon makatilaw og college, makahuman. Kung ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Unya mo nay hubad sa imuhang natawhan Agosto 1. Unsa man say hubad sa natawhan sa August 2. O kung ikaw nataw sa Agosto 2, pinangga ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug kugihan ka nga pagkatao sa trabaho, mangita jud kag paagi aron muuswag ka sa imuhang kinabuhi. Ug maayo ka mugunit og kwarta. Pero ug naay imong gustong paliton, imo jung paliton sa way pagduha-duha. Og ikaw prangka ka mo istorya. Daghan sang masakitan diha kanimo. Kay tungod sa imong inistoryahan. Pero ikaw dili kadalo. Manggihatagon jud ka sa imong isig katao. Og malipay ang imong mga ginikanan ug mga igsuon kay dili jud kadalo manghatag ka bisag wala nay imuha, basta makahatag lang jud kanila. Kay ikaw emosyonal man sad ka nga pagkatao, maguol man sad ka og dili ka kahatag nila. Ug bahin sa negosyo, maayo sad ka sa negosyo, kugihan jud ka ug maayo ka mo dala og mga tao. Unya og nakay plano nga gusto jud nimo nga makapalit ka og balay ug yuta. Kay imuha man sang himuan og tindahan, trabaho og negosyo imong isabay. Og ikaw daghang mga tao nga mudayeg diha kanimo. Unya ikaw mosulti ka, ma-convince jud nimo ang mga customer. Unya pag-ampo lang sad pod bahin sa imong gugma kay aron makatunong og tarong nga asawa, tarong nga bana. Kay ikaw pul-anon ra ba ka, dili ka gusto nga makabana ka or makaasawa ka nga wala joy pangita. Gusto jud nimo nga naay trabaho aron hapsay ang dagan sa imuhang kinabuhi. Kay ikaw dili man sad ka gusto nga maglisod, maunang ikaw mangita jud kag paagi ug lantip sad kag panghuna-huna, maayo kag utok. Maunay hubad sa imuhang natawhan Agosto 2. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 3. O kung ikaw nataw sa Agosto 3, kugihan ka nga pagkatao. Og prangka sad ka mosulti. Og dili ka gusto nga pangayuan. Kanang imong kabubuton nga muhatag. O gusto nimo nga makahuman ka sa imuhang pagtuon kay aron gusto man nimo nga mularga ka sa gawas sa nasod, manarbaho ka. Kay gusto sad nimo nga ang imuhang mga igsuon imong paeskwelahon. Unya
plano sad nimo nga mupalit ka og balay ug yuta. Kay sa gusto man nimo nga sa di pa ka magminyo, magbalay ka og una. Unya, ang imong mga igsuon ug ginikanan, imo silang himuan og tindahan. Kay aron naapoy lahang paningabuhian. Kung ikaw daghan jud kag trabaho nga imong naagian, mangita jud kag paagi mga sideline aron lang jud makakwarta. O pag-ampo lang pod sa Ginoo nga makatunong ka o asawa or bana nga buotan. Mao nay hubad sa imuhang natawhan Agosto 3. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 4? O kung ikaw nataw sa Agosto 4, gusto nimo nga makahuman ka sa imuhang pagtuon aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Og ang imong plano nga gusto nimo nga manarbaho ka sa gawas sa nasod aron makatigom. Gusto nimo nga makatigom magnegosyo or magbuhat og balay aron ug naanay balay tukura na og tindahan. Ug ikaw perti pod nimong kaluuran, dali ra pod ka mangluod, gamay rang butang imong daginuton, pero ikaw dili dalo, manghitagon ka sa imuhang isig katawo. Pero og saputon ka, dili ka magtingog-tingog. Og ikaw prangka sad ka mo istorya. Unya naay makasala diha kanimo, dugay ka makalimot, dili jud nimo makalimtan. Og ikaw dili sad ka magpadaog-daog, musukol jud pud ka, pero ikaw buotan nga pagkaanak. Og pagtarong lang pod sa imuhang gugma aron maminyo og tarong nga asawa or bana. Kay ikaw dili ka gusto nga magminyo nga walay trabaho ang imuhang partner sa kinabuhi. Og maunay hubad sa imuhang natawhan Agosto 4. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 5? O kung ikaw nataw sa Agosto 5, kugihan ka sa trabaho o kasaligan ka sa imuhang boss. Og daghan sad masuko diha kanimo kay tungod sa imuhang sinultihan. Og hilig sad kag padungog-dungog. Og prangka ka musulti. Wala jud kay lipod-lipod. Gusto nimo nga magtukod og tindahan, trabaho og negosyo imong isabay. Ug dili kadalo manggihatagon ka sa imong isig katawo. Ug dali ra pud kang maduulan ug naay mang minahanglan. Ug ikaw dali ra sad po kang masina sa imong isig katawo. Og pinangga sad ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Unya naapoy imong pagkabintahuso, dili jud ka magpaarkansi. Og ikaw madinumtanon sad ka nga pagkatawo. Og plano nimo nga manarbaho jud ka sa gawas sa nasod, kay gusto man ka magtukod og balay, mopalit og yuta og mga alahas. Og pag-ampo lang pod bahin sa imong gugma aron matarong ang imong kaminyoon. Kay naarba po'y mga trahedya sa imong kinabuhi. Lisod na kaayo og mainahan apan dili asawa. Maunay hubad sa imuhang natawhan Agosto 5. Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa Agosto 6? O kung ikaw nataw sa Agosto 6, prangka ka mo istorya. Ug daghan sad masuko diha kanimo.
kay mosulti man jud ka sa tinuod ug duol ka sa kagubot sa kasamok ug ikaw sa puton dili jud ka magtingog-tingog dugay sad ka maulian ug mangluod ka di jud ka magpakuan og nay mga taong magsurang-surang nimo imo jud maprangkahan og istorya ug dili sad ka gusto nga maulahi ka sa panahon ug unsay naa sa uban naapoy imuha kugihan ka sa trabaho ug maayo ka ug daghan sad masina diha kanimo gusto sad ka nga makahuman ka sa imuhang pagtuon kay imong plano ug mahuman ka imong paeskwelahon ang imuhang mga igsuon kay aron malipay ang imuhang mga ginikanan ug daghan sad kag plano nga og makahuman ka mularga jud ka sa gawas sa nasod kay daghan man kag plano mopalit kag yuta balay ug mga alahas ug gusto nimo nga muuminto jud ka sa imuhang kinabuhi ug makahatag kag kaharuhay sa imuhang pamilya ug maayo sad ka mogunit og kwarta pinahiluna jud nimo di jud ka mag-usik-usik kay ug naay gusto nimong paliton makapugong man jud ka kay naa man kay mga plano ug pag-ampo lang pod bahin sa imong gugma kay aron matunhay sa kaminyoon kay basin mainahan apan dili asawa mo nay hubad sa imuhang natawhan Agosto sa Lagi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 7. o kung ikaw nataw sa Agosto City maayo ka mugunit og kwarta ug usahay naa sad mga tao nga masuko diha kanimo kay ikaw mo istorya man sad kas tinuod dili man jud ka magbaka ug ikaw pinangga ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon ug naay imuhang magustuhan imo jud pong paliton ug ikaw gusto ka nga makahuman jud ka sa imuhang pagtuon aron ikaw makatabang sa imuhang pamilya ug gusto nimo nga manarbaho ka sa gawas sa nasod kay aron makapalit ka sa imuhang mga plano nga palitonon number 1 jud nimong gusto kana jung balay ug yuta ug ikaw dali ra sad pud kang masina sa imong isig ka tawo nya prangka pud ka usahay unya ikaw saputon ka daghang mapagan sa imuhang sapot ug dugay ka maulian ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon ug naapay mga tawo mamaylo nimo imo jung pabayloon ug pag-ampo lang pod aron matunhay sa kaminyoon makatunong og bana or asawa nga buotan kay dili ra ba ka gusto nga maminyo ka og walay trabaho pag-ampo lang jud aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi o maunay hubad sa imong natawhan Agosto City Migi, unsa man say hubad sa natawhan sa August 8. o kung ikaw nataw sa Agosto 8 kugihan ka sa trabaho o kasaligan ka sa imong boss ug daghan sad mga taong masina diha kanimo kay dali ra ka ma-promote sa trabaho kay kamao man sad ka ug ikaw putong ka dali ra ka masuko unya ug bahin sa negosyo imo lang i-sideline kay og mo concentrate ka gyud sa negosyo daghang mangutang nimo nga dili mo bayad unya ikaw kay manggiuwawon ka maluluyon ka
okay ra kag dili bayran, pero ang imong kasing-kasing nagadugo. Ug ikaw dili sad kadalo, manggihatagon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon, pati pa ubang tao, daghang malipay nimo kay di kadalo. Ug ikaw dili sad ka magpadaog-daog, musukol jud ka, ug naa sad imuhang pagkababaon ug madinumtanon nga pagkatawo, ug taas pod kag garbo, ug naa pod kay plano sa imong kinabuhi nga gusto jud kang muuswag, ug plano nimo nga makahuman kag eskwela aron makalarga ka sa gawas sa nasod kay adto ka dito manarbaho. Unya gusto jud nimo nga makatukod kag balay, makapalit ka og yuta og balay ug mga alahas ug uban pa. Unya gusto nimo nga ang imong plano ug maminyo ka, naa joy trabaho kay di ka gusto nga magkalisod-lisod. Unya imong plano nga pag maminyo ka, naa na jud kay balay daan. Ug mao nay hubad sa imuhang natawhan Agosto 8. Ug sa tanang naminaw sa ako ang YouTube channel, Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan, ayaw kalimot sa inyuhang pag-subscribe, share ug like. Daghang salamat.